Naigsoon ko na ni Kristo sa atong unang pagbasa, lihok sa Espiritu Santo. Si Felipe miadto sa syudad sa Samaria ug iyang giwalihan ang katawuhan. Ug sa iyang pangwali nanggula ang mga yawa ug ang mga tao ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang paralitiko ug mga bakul nga nangaayo, busan nalipay pag-ayo ang tibuok sa Maria. Muna nga si Felipe, pagwali niya, daghang mituo, gumikan, nakita man ang milagro sa katawhan dito sa Samaria. O sa atong panahon, o kita'y muwali, na kay mutuo na to, siguradong na mutuo kung ang atong giwali makita sa itong kinabuhi. Pero dili gani, maabot ang panahon nga tandugon sila kung gamiton ta sa Ginoo likod sa atong pagka makasasala. O atong salmo responsoryo, pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Mao ni gibati sa taga Samaria dito ni Felipe nga daghan kayong nituo. Misinggit sila sa kalipay, nagdaig sila sa Dios. Kini ngatong sulat ni ni Pedro, ang unang sulat ni San Pedro, daghan tang makatunan ani. Muna kinahanglan pasidunggan nato ang atong Ginoo diya sa atong kasing-kasing o himuon siya nga atong Ginoo sa atong kinabuhi. O gadi agyo dinhi, batuni ang malinis nga konsensya aron nga kon kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasang, ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti sa ato padiay kung limpyo atong konsensya. Bisag unsaon patag pahid og uling, pero wa man tay binuhatan ang namahid og ang nipasangil, mubalik ra kanila ang ilang pulong nga gibuhian. Kay kasagaran manggod sayon ra makang isulti atong makita ang sayop sa uban, apan ang pangutana nganong nakakita magka di ba naam sa kaana? Walay mo kabadlong ni mo kay hawd ka magkinaiyak. Na ako'y kasinatian akong amahan, katakanta, muinom. Wadam ha pag first year college na ko, mainom na sa ko. Ang barkada sa akong amahan nga inom, giingnan ko niya, do, gatuo man ko, do, nga bayot ka, do. Ngano man ko nunoy? Kay katunang high school pa kado, pagkiay na magado. Eskwela ko dumbos ko. Nya namalandong ko o nakahinumdom ko. Kay pag eskwela na ko elementaries dumbos ko hangtod abo ko high school. Ako may pinakaputot sa mong klase. Nya dool kay kos buli-buli. Ako pa jud pinakadaghag pahak sa akong na ako'y classmate ba, sige ihap sa kong pahak. Amot ganahan kay siya. Dugayan, manukmag na lang ugos linyagod. Sa dihang nakabarkada ko, duhan ako classmate nga mga hinayon. Pag amigo na ko, nisuod ko nila, makakaon ako silang sandwich, makainom ako silang juice. Kay arang-arangan man pagkabutang. Galing lang kay maglalis lang kisay sikat si Alma, si Bilma o si Nura. Mao niya kung hinumda, bahalag lalis mo da, si kung kaon, mabusog ko. Nya, wadam hadi ay, ang ilang mga gesture, body language, nakasunod ay ko. O dito, nakayon ko nga, gumikan man tuloy. Kaya makakita, man ko sa semana, katulong ko kitag sukmagay, muskilahanoy. Ang akong advisor, kay bawo man nga sugsugon ko sa kong classmate, mo kita kong sukmagay. Mao na, nga importante sa kaayo, nga atong balikan ang atong nahiagian. Kay pagkatinuod lang, kundi nato balikon, kita biya, di ta kasabot kung nganong ing anita.
Pero atong balikag tidlungwa na to, diha na ta makapugong, makasabota. Mao ning mensahe dinhi ni San Pedro. Kay mas maayo pa pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kun kini kabubuton man sa Dios. Careful sa ta. Kay di singon tanang maayo imong buhaton. Kay ang tao bisag nahuna kag maayong buhat apan wa gani ampo, mahimo maayo imong hunahuna apan kun way ampo naagi panahon maingon ang Ginoo, go! Ayaw sa wait, naagi na sa tong panaw. Kaysa pagbuhat sa dautan, mahimo biya nga kita gamiton sa tas uban natong higala nga linglahon ta kini maay ni nga buhat ta kay maay juga nya bandi ay sa unahan kita ray mapakong. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa ato mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong. Sa ato pa kining mga matarong di matarong naagyod ni sa tong panaw. Kanang mga taong hinawayog himantayon ay kay bong naagyo na siya. Kanang mga taong masinahon nga imong gibuhat bisag black and white TV na imong gibuhat para niya colored na naagyod na kaluoy. Mao na mga igsoon kuna ni Kristo, hapit na sa ulugon nato ang Pentecostes. Apan sa sunod Domingo ang Ginoo mubiya na dinhi kanato. Apan adunay Espiritu Santo mo'y nakig-uban kanato hangtod karon. Kung aduna tay yanong pag-ampo sa atong kinabuhi, giyahan ra gyud ta. Kay ang Ginoo no mulihok ra manggod na good sa atong iya-iyang tagsa-tagsa kakatakos. Paghatag sa atong yanong kinabuhi, pinaagi sa pagbaton nga malinis nga konsensya. Maura gyud ay atong puhunan. Mayano ka mang tao og halangdon ka man. Kay pagatinuod lang lisod kay atubangon ang malinis nga konsensya, ilabi na namo ako nga pari kay kanunay gyud kong gihagit niini kung unsay angay na kong buhaton. Mao na maigsoon kun yano imong kaakuhan, yano rasab maningil kanimo ang Ginoo. Kung dako ka kakuhan, dako sab siya maningil. Mao na maigsoon ko na ni Kristo diin ang atong buhaton nga mangayo lang yuta grasya nga makabaton og malinis nga konsensya ning panaw dinhi ning kalibutan.